Tatay ko na, Shakti makaamute iluto. Iso nag... Pusika. Maya, di kita alaga. Maturog, dagayam na eh. Nakalumong dagayam ita. PBC. Po. Alan, bes, di ka mo man agluto ang pangaldawan. Masapa pay. Ay na, kitla uy, ganut mem, di ba? Nalikat agpaburek, mabayag digiti process na. Tibitsuelas pay, palukningin pay. Kasarsarita nga, di kita taragan ko na eh. Ay na, dagit alatak kasarsarita mo. Hindi ka pilagluto, saan to sabihan ng deta? Apay no kasarsaritam, di kita bugong bilyam, bagbakaan ka. Oong tanak pay. Tapos tata kasarsaritak, di kita kropis ko. Agung ka nga gungat. Hindi ka nga, pilagluto, sakbay mo to kasarita, dagit Yun unang ka, dagitan. Maka-stress kasi tumayag ka latad dyan. Mula ka latad talapay, mabising ka, tinutong ka. Alagit, dinumay ka agluton, putahin day, jay. Putahim kit ilutom ko man Patahit nga rod. Siyak ba kinaidiya kasi si doon tayo? Mabisilak ko naman Alagit, din may kagluton. Pasensya kayon tanangiwat te antiyo. Sino tangiwat? Sika! Apay ko man siyak, hindi ka pala pa nagluto. Agiwat ak nga rod, doon nakaluto kan. Ay, po. Alis tuwam. Oh, kitang pag si doon kat bulong ti marunggay Bayag-bayag ka umay. Takay pa lang, stay there. Ano? May kan. Bakit mga umayak? Makapakigtot ka man! Pagkapagigtot, uri kitam. Abay-bayag, nakadupi lang nga arte-arte. Nung kumahang ka, nagkre-krep, tikas dyan nga. Alay nga kik din! Dak man pa lang kik di Ana, apay agida ka man, di ba ting kagluto? Agur nung ang arti, pigsak nga agluto, best pagbait lang, 10 minutes. Apa unahin, apay ada 10 minutes na pagpaborit titultulang? Kalandanag Kukod ta si Dem, uri kita, mabay nga maluto di jay. Kit anan bes, 30 minutes, tinapalabas, sen siyak ti agluto, wano si ka? Ay, sige lang, tagluto, niluto mo lang tatakaya mo ta. Di kayat ko iluto? Anything nga kayat ko iluto? Huwag ko lang, nakakulkulit ka, iturog ko lang na po yata. Haang nga di kukod. Uri, alag tangaro din! Kuktarang ka na eh. Siyak ti makamo. Ulit-ulit ka lang! Kunang siyak ti agluto. Di kayat ko iluto. Inggang ko lang, iturog ko lang. Okay! Basta te ko na, siyak ti makaamo te iluto. Iso nagluto akti kayat ko iluto. Iwas ko pa. Nyatadog pa yung bawang na. Wow! Wow! Nagiwas deti nga pangaldaw itan. Kaiimasan nga pangaldaw nga ilutok. Oh, mayat teto yen. Nag-perfect! Nagbanglupan. Best! Come siya it! Ano siya eh? Kiinda mga nagsabay ta. Apay, nagbanglo tayo yung luto. Kasala mo natin pang professional, bes. Kasala ka man, chef. Chef na talaga, best. Kita Kita mo? mo? Ada hidden talent ko. Alay ka mo, gayam, no? Mapilpilitan ka agluto. Hanak mapilpilitan. Incook ko rin from the heart. Dito yung nilutong, bes? Yes, best. Sit down kan. Apay, nakabangbanglo. Kit syempre kinadok ti garlic and butter. Apo? Ano? Kasala mo natin, dati Michelin. Yes. Pang Michelin recipe deta. Apo. Kasal na kayo ni Imas, Naimas talaga, bes. Bes, mabalin mo mula ka tayo. Yes. Apay, best. Hindi na! Hindi alam ko! Nga may lutong lang lang! Kitimbaga makamu.